Hello mga ka-listeners, maayong hapon o diyata karon dapit sa may tower nga vlog kay banha kay dito sa mua dungo sa kadaghang iro ba no. Nya karon tribute drama dito no para sa atong idol nga si Alex Lara no nga nipanaw kagahapong adlaw mga ka-listeners no. Nya nasubo kayo ta nining maong balita no kay mingawon ta sa iyahang tingog diri sa Kangina no mga ka-listeners no. Nya karon magpa-play ta og mga tribute drama nga mga drama ni Alex Lara no. So ato lang ning ipa-play ni mga clip lang sa mga drama no. Nya ug ganahan mo maminaw naka-playlist man ato mga drama no. Ato lang ning agig tribute ba sa kay Alex Lara no. Nya mga ka-listeners nindot tinabanta kay ning usa ni sa mga artista nga nindot kayo mo dala og drama no, leading man isa sa mga love story nga mga drama no. Sama sa Cecilia nga drama. Drama nga Magulat Ako na siya to no, kanang drama nga Sulad Impyerno sa Paraiso nasa siya to. Sa drama sad nga katong pari yang role sa Father I Am Your Father mga ka-listeners siya sad to no. Nya sa drama sad nga Ako Imo Bang Higugmaon na siya to. Sa Sorting Di Malasa nasa siya to. Nya sa drama sad nga Encuentro de Amor nasa teatro no katong Langit Kakilat Ko no. Leading man kay ni siya sa mga drama nga kuan, mga love story no. Nya sa action drama sad nasa ni siya mga action drama. Ug sa drama nga atong na-upload no nga Patayng Buhi siya ang bida ato no. Siya ang aktor sa mga drama no mga ka-listeners. Nya di ko malimot ani ni Alex Lara no kasi siya ang bida atong drama sa una nga Dante ang Vigilante no katong part 1. Nya sa ikaduhang yugto to kay lahi na amidala kay namatay man siya sa maong role no. Ang iyang kuya sa mong drama no nya siya ang di na malimtan no kay siya ang nagdala tong Dante ang Vigilante no. Nya sa drama sa nya atong katawanan sa una nga maro man no. Si Alex Lara gyapon to. Yang role ato kay Chicks Boy nga gisilutan nahimo siyang bae no nya na siya kauban bata. Katawanan sa tong drama sa una no. Nya mingawon ta ani nga maong artista mga ka-listeners no kay sukad pa sa una gabata gud paminaw ni DWHP. So si Alex Lara usas mga artista gyud nga naghatag nato og kanang kuano memory no nga malita malimot ba sa mga drama sa una nga nalingaw kita pag-ayo ba. Nalingaw, na in love, nakatawa no, na subo sa kinaman po siya sa mga drama sa una nga Lintin drama di ko kalimot ato gyud. Katong siya ang gadala sa maong drama nga Lintin drama sa una nga hilak ko atong dramaha ba. Di lang ako isulti na no. Basta kay mingawon ta ani nga mong artista no si Alex Lara mga ka-listeners. Nya mga pasubo day no alang sa pamilyang Lara no. Nasubo kayo mi aning maong balita no nga ipanaw nin taon ug dili na gid siya nato mabati sa mga bagong drama mga ka-listeners. Mingawon kay tanan kay dili nato siya mabati sa mga bagong drama. Gawas lang sa mga drama na sa una ug sa mga drama nga bag-o pang nahuman no katong Ikaw ang Akong Kinabuhi no. So mapaminaw na to balik-balik no kay naam to na-upload na to no. Na to sa Jan Radio. So, Ikaw Akong Kinabuhi, Langit Kakilat Ko. Nya diri Cecilia, Magulat Ako. Father I Am Your Father, Patayng Buhi. Nya napatay upload ay kami katong drama niya nga Sorting Di Malasa no. O katong Ako Imo Bang Higugmaon na to tong kaming i-upload no agi paghandom sa atong idol nga si Alex Lara mga ka-listeners no. Nya karon akong ipadungog ninyo ang mga clip sa maong mga drama no nga atong gisgutan aron katong mga wala pa kaila niya waka ila og kinsa ni si Alex Lara pero kanunay nang nakadungog sa tingog mao ni si Alex Lara no. Kini atong mga drama nga i-sample karon no. Si Alex Lara mao ang kining aktor gud bida ni mga drama nga atong ipatingog no. Okay, paminawan niyo mga ka-listeners. Buhiin ako. Pasad di kong pangitaon ang akong kalipay. Never. You are mine. Gikan sa tumoy sa kuko sa imong dila, hangtod na sa tumoy sa imong buhok. Ako, Cecilia. Kung dili ko ni mo buhian, pues, higugma ako. Wake up, the morning's over. I will never get tired of kissing you, my love. From this day forward, to my last breath, ikaw lang.
Walain pa, Cecilia. Andrew. I love you, baby. Hukaw kang pag-asawa. Mabudhiyon! Busa gikan karon. Mubalik kasi mong pagkaulipon, niining akong panimay! Huwag ko makasama sa akong pagkasawa! Dili ko ninyo mailan. Ako sayod nga ikaw, Aluna, hangtod karon. Si Rini pa ang imong gimahal og higugma. Ikaw katong lalaki nga diha sa Hulagway, kauban ni Aluna, Rini. Raymond, tuhugin ko. Si Leah mismo may kumpisal na po sa tanan. Kaya siya ang nagsugo og tao aron mahitabo kadto kang Aluna. Nabuang ka na, Mami! Ayaw magpatagsulti! Kiwa ko masalagi pa mo mo! Mutuo lang ko sa tanan niyong gipanulti. Kung mismo ang lalaking inyong giingon, mo'y mapakita na kong busulti nga siya ka to og dili ikaw, Rini. Yan ako, si Raymond. Shalan! Marlon! Di siya ka. Ako ang lalaki nga gisuuna ni Maria. Aron makuhaan kani kubo nga ulagway siya naman. Si Leah ang nagsuko na ko. Animal ka! Traitor kang dako, Marlon! Ano gibuhat mo kini Marlon, ha? Tugol kay ang babae nga akong gimuan og dautan og ginuot aron mahimong hugaw nga asawa. Akong igsuot! Hello, Shalan! Ito ang... Igsuot ko si Aluna! Dili. Dili. Aluna. Aluna, day. Pasilo ako. Pasilo ako, Aluna. Sayo na ang Diyos kung unsa ka dako nga kung magpagmahal ni mo. Naigon lang ko ini. Tungod sa super kugma ni mo. Anong napasilo ako? Raymond, barog dong. Ayaw pagluhod sa akong atubangan. Barog. Wilma, imahal ko ikaw. I love you. Mga sulpahis! Mga mananap! Patsyon sa mong duwa! Ayaw! Maluoy ka, Victor. Maluoy. Way kaluoy nga mapaabot ang usa ka mabudhi. Ang tumang kayugot o kasilag ang mapaabot mo gikan ka nako. Bisag tungod na lang og alang sa atong mga anak, Vic. Sige. Magpabilin ka ning baya. Isip usa ka ulipon. Hukason ko gikan kanimo ang katungod, isip akong asawa. Ulipon ka gikan karon. Nakadungog ka? Ulipon! Sige ka muna! Sige! Patay po rin! Anwar! Dagan! Lumasay mo ko ka rin ko! Sige! Dagan, Pinor! Dagan! Ipusil ko nila! Ang doon na mga patayang buhi nga nagugod na ko! Kung dili ka mamatay sa mga almas, mamatay ka sa mga subis! Kung sa isama ka niyago nila! Patay buhi!
Maayo kay kamo gid kadayon. Saon, magaling nga magunit lulukod. Nadako sa mga jokes-jokes. Unsa na, Dok? Ha? Unsa na? Ana, gid na. Pero, gaw, Dok, tinuod na doon na itambal ang kayuhan sa nahimong mga zombies din sa San Juan? O lolok, doon na tambal sa mga nabiktima ng mga patayng buhi. Og, inanay ng ilang kaayuhan. Tinuod ko di ay. Sa ato pa, dili na kuyaw. O, Suset. Galulok. Huwag na, oh. Nagpaingon na din niya ang sa mga survivor nga nahimong zombie. Nga ako ginag-ugat dito sa minahan. Mo ba, gaw? Kisam na siya, Gando Winor. Si Tatay Kadyo. Unsa? Ay, Loy! Lolo, duwa na. Kitong taga. Kailangan niya na ako! Gando Winor, tama, gaw! Dili ko! Oh, Noy? Pader, Nga naman ka. Iniharap kang umimutang. May problema? kuan, Pader. Unsa man na? Ayaw ka ikog. Oy, may pagkabugat gid na kay lao man kay imong panghupaw. Mura magmataktak og apil ang imong baga. Kubidya na to nay. Unsa ba tayo imong problema? Kuan, Pader. May isulti lang unta ko nimo. Ayaw ka kurat ha. Bahin sa unsa man na? Kuan, Ayaw ka ikog. Pader. I am your pader. What? Asawa ka ni Angelo? Oh! Ngano? May problema? Oh. Are you out of your mind? Tanawa ka niya mong dagway? You must be crazy. Tinuod ang imong nabati ay isa. Ako siyang asawa. No! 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 Yes! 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 Way magbuot na ko o siya akong buhaton o kung kinsa akong tahuron o dili tahuron. Ako'y balao din Ang akong pagbuot mo'y matuman. Nagkasabot! Hilasa ni mo manultis, ha? Mura magagway kamatayon? Shut up! Ikaw ang shut up! Oh, O kung sa imong pagtuo, ikaw ang pinakataas sa tanan, bes, ayaw kumpiyansa. Kay kung langit ka, kilat ko. Never seen a diamond in the flesh. oh, Magtaban ta. O kung masakpan ta ni Daddy, i-fight kit ko, ha? Ayaw kit ko gihatag niya. Barog kit ko. pero Elise, kung ako ng buhaton, kung tabanon ta ka, usa may akong ibuhay nimo. Don't worry. Ako rin mo buhi ni mo. Ako rin bahala ni mo. Oh, mo ba? Ikaw rin bahala na ko. Oh, usi dugayan. Tara, magtaban ta. Cheke? Chiki nga balor og 5 milyones. Bugti sa akong anak. Ayaw, Miko. Ayaw ko gihatag ni Daddy. Ayaw ko gibaylo ang cheque ni Daddy. Ayaw. Si Rolyo. Nganong imo ning gibuhat? Tungod kay dili na ko madawat nga ikaw ang iyang mabana nga way nahot. Pobreng uyaw. Unsa pa imong gidugayan? Dawata na. Miko, ayaw. Dawata na. Okay. Ako igdawaton. Dad-ana imong anak. Chiki. Cheke. Nga balor og 50 milyones. Bugti si imong anak. Oh, Kaniadto imo kong gitawag og way dahot. Pobreng uyamot. Pues di na ko ingon anak karon. Bilyonaryo na ko. Og tingali, musugot ka na nga mga sawa ko sa imong anak. Bisan pa og musugot na si Daddy. Dili mahitabo nga magpakasal ko nimo. Oh, Elise,
Swerting di malasa. Kalimtan? Dili ingon anak kasayon nga kalimtan ang tanan. Unsa may angay na kong buhaton, aron imo kong mapasaylo. Sultihi ko kung unsay angay na kong buhaton, Lina. Mangutana ka? O, aron imo na kong mapasaylo. Sultihi dayon ko unsay angay na kong buhaton. Kay ura mismo, ako ni buhaton. Bayri ang tanan nimong utang nako. Basin mapasaylo na tika. Abi na kung buutan ka. Tarong ka nga pagkatao. Luog ka man di ay. Salbahis! Sakit dawaton ang imong sudya, Pamila. Adlaw sa akong kasal. Imo kong gidagit o gidaring dapit nga wa ko'y laing makita. Gawas ni anang mga kakugnan o ikaw. Gisiguro ko lang ang imong kaluwasan, Pamila. Nakaila og suhito ko sa batasan ni Aldo. Hinungdang gipangiskan ko ang pagpalayo nimo. Gikan sa tino nga kaalautan. Nganong imo ning gibuhat? Tungod kay kihigugma ko ikaw. Ako, imo bang higugmaon? At ngayon, nandyan ka na. Dili na ko angay nimo. Gipanag-iyan ako sa tao nga hangtod karon, murag estranghero paalang ka na ako. Pero ikaw ang gikulit dira sa akong kasing-kasing. Nangita ko nimo. Gisaad ko sa kukugalikon. Makita ko lang ikaw bahala nagkapila ka pa ang kuna sa laing lalaki. Dili ko na ikaw ihatag ganito niya. Ikaw ang akong gikinahanglan sa itong anak. Di na ako magkatugot ka mauha ka pa na mo. Tungod kay ikaw ang akong kinabuhi. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. Ug mo to ka listeners, ang mga drama ni Alex Lara nga di ginato malimtan. Mintatak na gina sa atong mga nahuna ug sa atong kasing-kasing kini mga drama ni Alex Lara nga nakahatag og lingaw nato, nakahatag og mga pagtulun-an sa katong mga drama ni ano nga mga lintin drama sa una, katong mga drama nga mga drama niya nga atong gipapaminaw niyo karon maka-in love, makasubo, makakatawa sa diha no. Mga handumanan sa atong idol nga artista nga nipanaw kagahapong adlaw nga mao si Alex Repolyo Lara no. Yang anak karon nga naagi po artista gyapon no si Janjan Lara no. Condolence sa tibuok pamilyang Lara no. Masubo tani kay makuan po tani no murag kuan na gid po tani ka pamilya na gid po sa mga kasama na gid po tani sa DWHP no kay mga listeners matasukad pa sa una no. Naghatag ni sila lingaw nato mga ka-listeners muna nga agig kanang paghandom sa atong mga idol nga artista no. Nagpatingog tag mga drama no. Katong idol sa nato nga si Rebores no. Si Miralog na tumulak, Jun Gomez nga unang ni Panaw. So karon si Alex Lara na sad no. So nagpatingog tani mo mga drama agig pag-andom kanila no. Pag mga pasubo yan na no? Mga ka-listeners. Mo to ka-listeners no, ako sa ipakita din ninyo ang mga video no nga gikan sa ato ang mga idol sa mga artista nga nag-upload sa Facebook sa iyang mga video no. Sa dihang buhi pa si Alex Lara no katong gi-upload ni Miss I Bertudaso no ato ning ipakita ninyo karon mga ka-listeners no human aning video ug ang video sad nga pakita ni Randy Padayo sa suno ato sa tong ikuan courtesy gikan nila no nga maong artista para makita nato ni si Alex Lara kay wa man tay video gid nila nga kita mismo ang naka-record no. So muna ning hulam ng tag video gikan sa artista nga si Ingrid Bertudaso ug si idol Randy Suso no. Ato ipakita ninyo mga ka-listeners ang maong video. Unahalo ko kiss ang akong wifey. Moro ba ni mihatag ng kong little angel? I love you. Love you too, Happy. Kumusta ang trabaho? O yan ang trabaho, wifey. Mukiso na ako sa akong little angel.
I love you, little angel. Uy! Katawaan ko eh. Gusto kang mangon? Hoy, mangud ko taon. Uy, bigkatawa man ang atong little angel. Ella? Ganahan ka doon na din kay little sister or brother? No. Oh. Dili ito manguran sila. Manghuran, pero dili pa karon. Wa pa piya ko malimot sa kasakit sa pag-utong ha. Aron mo gawas gyud ang atong anak. Mao ba? Sorry, wifey. Sao masab? Di man mahimong. Ako may mutong aron mugawas ang atong baby. Okay na dahil kag ikay mo itong. Sugot? Kapino ko na itong kusiya, wifey. Murag, doon na ito yung meaning na. Doon na yun. O sa meaning? Nahimuot lang ko ning mo no, maunggi ko si ka. Pero wa to'y meaning ha. Sige na oy, pag-ilis na. May giandam na baya ko ni mo ilisan. Ay, wagi ko magbahay nga, nagminyo ko. Pagkanindot ko doon naon nga, doon na mo atiman ako. Wasad ko magmahay ha, nga nagminyo ko. Kay doon na mo pangga na ako. Di na ko gustong ako kapag malon o pasilon. Mangpahawa! Huwag kong labot asa ka paingon yung mga orasan. Basta kay layas o pahawa niya ako panimay. Layas na! Get out! The door is open! I don't want to see your face. Lock the door before you leave! Layas na! Oh my God! Nakikita mo ba ang nakikita ko? Tagalog man? Siyempre. OMG! Oy, kitang-kita ko, girl. Ano na? Bisan pag 2020 ang akong vision, crystal clear ang ako nakita. Correct. Ha? Balik ko na ko, ha? Crystal clear ang ako nakita. Correct. Mars, long lost sister. Man siguro to ni mo si Carlo. Oh my gosh! Mo sa day una na ko nahuna-hunaan. Awa ha, ang porma sa naong. Ikaw na ikaw. Wala lang siya dimples, pero hala no, carry lang kay super parehas mag-face. O, era kay mong duha ha? Lo, Amy, sa primero naman siguro, o pakalitan. Pero nadugay dahil raman mi di ba? Ay, feeling ako, no? Dili gyud. May nakonek pa gani ko. Ingon ini kitong isinaha sa movie ni John Lloyd ug Bea nga One More Chance. Katong si Trixie nga mo igipuli ni Popoy ni Basha pa. Oh, kita ko ate girl. Katong mo yun, one more chance. Ay, correct ka dyan. Gusto ka girl, ha? Hello, buti ba sabutin ni? Wa pa makamove on si Andre ni mo ay sis. Makamove on. Mauna ni kasi other version of you. Check na check! Paghilo, rago mong duha. Hala no. Paghilo mo, isyo kaayo mo, no? Nakita ba yan ninyo, ha? Obvious kaayo nga happy ang duha. As we always say, you can never cancel. Correct na correct! 3 years naming break ni Andre, nakadungog mo? Ug maayo ang among panagbuwag. So there's no reason aron mahitabo na mga gituhuan ninyo. I know nga puparihan ni naong ni Carla. Na mga gituhuan ninyo. Idali niyo sa kaya bata sa auto! Dili ko! Luneg. Lolo. May kipo. Kipo. Sige, Wang. Ang puso. May kipo. Puso raw, wala masampot. Dagan diri
Magdala, dagan! Oo, nila! Magdala! Ay! Uhiin ko! Uhinay! Ayaw ko na itanga akong anak! Uhinay! Hindi ko pinagana sa pagpatay ng bata ako! Ay, inyo kumpugan! Ang bilingin mo, armas, Jay! Ay! Gusto na si imo kangin at Jay! Nanglang ka ng mubayad sa imong kadautan! Ay, libuto ang armas na gilang ni Rina Noche! Ako, nagilang mo yung tani! Ay! Dali, anak! Dali! Ayaw mabuhay na ko! Sisirawi! Nasarasay! Ganun yung magipara ang jeep, niya nanaog ka. Doon na sa ko'y konsensya, no? Mayo kong pagkalingkod sa tayo ikaw may kapit atong jeep. Anad bisog kong kapit-kapit mo. Asa man kuno ka manaog? Sa imong hununganan. Unsa? Lagi. Kanya, mukuyog ko nimo, paingon sa inyo. Ay! Nayapag naman tingali ka. Nayabag na ko. Hindi kayo nakaingon na ini. Sa ako nang gikaingon nimo, dili ko gusto magkaaway mi sa akong BFF tungod lang nimo. O sa ako na sa gikaingon. Nga dili ko i-surrender ang akong pagbati diyan nimo. Dako gusto si Day Cherry nimo. Ikaw di ay. O say ako? O di kay gusto na ako. Wa! Tinuod, Musulti na baya ko ha? paligis na lang ko. Unsa? Magpaligis ko. Yung ko mapaabot gikan nimo. Paligis? Oh, hoy! Hoy, asa ka! Nay nagdoong ngawing ban. Mukalit kog labang. Ha? Hoy! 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 Balik dere! Balik dere! Ganun mo balik man ko. Oo magay gusto na ko. Balik pa! Dili gani ka mo balik? Biyaan tamang ka din ba? O sumandi ka mo balik? Ano? Diyos! Oh? Miyanan ko. Okay, Tres. Di ka. Ay. Sabi ito kagwapang may katawa. Pulos lagi ka tinunto, oy. Yanong? Para sa mga wakamubon. Para sa mga nasasaktan. Aray, sakit. Bakit ka kumaliwan? Bakit nga ba nagawa na ako'y iyong saktan? Sakyaring kalooban. Mana uy pundaw sama ka kahon sa imong pahiyon. Ihangad kong langit ug nagpakiluoy nga maakong tanggog mamahintay. Ang akong katabusog imong dawat kung isaad ko inday. Ako kang lipayon. Ako kang lipayon. Kung inday sa imong bituian. Daw sama-sama na nangakano. Hoy! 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 Hindi ko makabot ang imong ka. Balik ka na wala yan. Balik ka na iunday. Magtangtang nagtulang. Hoy! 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 Now ang lasang nga atong di ko'y kahumot sa hangin kalaming sa tubig.
Kang hinduta. Naman siya guys, no, si Kunsyal Alex Lara. Oras pira. May recording guys, tuloy ang kanta. Happy birthday, Kunsihal Alex Lara. Thank you sa palash. Happy birthday. Seryosohan ang lawas. Seryosohan ang lawas. Seryosohan ko siya. Mayong lawas. Mayong lawas. Mamasal nga kalinaw sa tuwang nasod ng Pilipino. Ulga. Kaing nasod. Kalawang na ba daw eh? Magpapili ng kagwapo. Spirit, amen. As I give which about to receive the bounty through Christ our Lord. Amen. Amen, Lord. Thank you, Lord, for the food and for the gift of life of Kunsihal Alex Lara. Thank you, Lord. Kumuto ka listeners, no? Ato ning tribute alang sa atong idol nga ni panaw na kagahapong adlaw mga ka-listeners, si Alex Lara. O unya tingali mga ka-listeners, mag-intro vlog ta sa madaglahing dalan kay ako matong gi-edit gabiin yan. Na error man akong trabaho gahapon mo nang gi-utron og edit nya. Nakatulog pug ko mo na nga pasensya kayo mga ka-listeners. Ako tong giunag edit kay tungod ning PM na ko akong amigo no si Gios. Ug di pa usa nga bata man to ning PM na ko nga asal ko nagsumpay sa mga drama no. So unya tingali maka-intro vlog ta mga ka-listeners sa drama nga madaglahing dalan no. Nya kini ato sa lang tribute kasi una no. Aron mahandom na to ang atong idol nga si Alex Lara mga ka-listeners. Mo to mga ka-listeners, kondolin sa tibok pamilyang Lara no. O advance ang atong tanan mga ka-listeners, amping kita kanunay, God bless us all, advance Merry Christmas.